2,000 ka mga residente sa managlahing barangay sa South UP, Maguindanao ang mibakwit. Human nagkagubot ang grupo sa mga lumad ug armado sa kabukiran. Ani ang detalye. Nanaog gikan sila mga kaumahan ug dinhi na lang una nagtinira sa gym sa Barangay Buya ang kapin 600 ka mga residente sa 13 ka mga sityong apektado sa kagubot tali tribal defenders ug mga armadong grupo sa Moro Islamic Liberation Front. Ingon ani gihapon ang sitwasyon sa Barangay Pandan ug Pilar kung asa mihiklin gihapon ang kapin 300 ka mga pamilya. Nagkasangka usab ang hiniusang grupo sa tribo sa Tiduray ug Ilonggo settlers batok gihapon sa MILF. Away kuno kini sa pagpanag-iya sa yutang kabilin sa isig ka grupo. Alang sa tribong Tiduray, kabahin kuno silang ancestral domain claim ang gisulong sa mga armado. Butang nga giangkon usab sa grupong Moro nga ilahang kayutaan. So ngayon, the same doon sa claim ng Panamin, yung lot number lumampas dito. Ibig sabihin, ang tanong ko ngayon, saan ang totoo dyan? Totoo ba yung Panamin at demolish natin tong lot number na nandyan naka-indicate sa inyong mapa? Actually, malaking area ito. Yung Panamin na sinasabi is covering 3,000 hectares. Nagpatawag dayon og peace dialogue tali sa mga nagbangi nga grupo ug mga representante sa MILF Peace Panel, tribal sector, LGU, kapulisan, kasundaluhan ug uban pa. Nanawagan ang tribong Tiduray sa Bangsamoro government nga masulbad ang ilang problema sa malinawong paagi. Tungod wala na kuno sila laing katuan kung mawala kanila ang ilang yutang kabilin. Ito po yung aking panawagan na matulungan po kami na makabalik ng maayos, mamuhay ng payapa. May COVID-19 pa. Tapos itong kaguluhan. Bakwit sila. Paano na lang itong sitwasyon? Hangtod karon, padayong na naog gikan sa bukid ang pipila ka banay aron mahilayo sa kagubot sa mga lugar. Nagpadala na sa bugtabang ang Bangsamoro government ug LGU alang sa mga displaced nga pamilya. Ako, si Taco Campo para sa One Mindanao.